Yan mga kabukid oh. Ay, sarap naman yan. Yan oh. Kuan, unod. Yung unod, pakita mo yung unod oh. Yung ano na, yan. Sarap yan. Yan yung tinulang bihag. Ano ito? O, hintayin natin yung ano, malata yung mga buto-buto niya. Siguro. Kasi ano, ayan. Tinimplahan na ito sa ano, kusinero. Tinulang bihag. Ang sarap. Mag-alis nga na mga kabukid oh. Ay, asuhin. Mukhang masarap ito ah. Palatain muna yung gabi. Yung gabi sol. Lapot kini bay. Ayan, sabi, palaputin daw oh. Pahagut-hagutin yung sabaw. Yan, tinikman na mga kabukid. Anong gigamay? Ayan. Maanghang daw. Gigamay. Yan, pakuluin mo na. Pakuluin. Hintayin natin mag-ano. Hintayin natin kasi may ano doon, may dawat doon. Kampar, kuan eh. Na, ito doon. Ang dawat. Pasi, kaya na. Ito nga ito, may midya. Kami si Ili. At atas kamayor, no? Kasi na dawat ron. Sa lagulan, gamay ko an. Tigom. Kami sa kayo. So, ano yun natin? Parisan natin yung ano. Isang dawat ng tuba. Isang galon. Yan. Hintay muna kami. Pag... Wala pa siyang gabi, kaya kung kabiyag niyo, katiblat, alam mo, urut 5 kilong bugas Ilak, bukmanak do. Pat, tablahan ako sa nakabiyag, kaninyo kay duwa, kamanok, doy bihag. Iya rin kiko na, isang, ito yung primero. Ito yung primero, urut kay kadoreng. Wala pa katay lang gapon. Jason do. Yan, hintay natin yan. Hintay natin yan, no? Huwag biya dito Kamaluto yung ano. Bihag, mga bukid. Balik ito, kami gigalam. Kami gigalam ko. Tugpot na nang manok ba? Ya. Ini itala rin macam mana? Niro eh. Kita ako sa dugan. Liso na po. Nalaman si Anikay. Anikay ni. Ini anak ng ipil ya. Ya, abloy. Yun. Kaya nga. Tanungin natin. Yun. Yang dawat dito. Kami sa galon ni. Nya. Ha? Mau makinig saan? Ano nang dawat? Nasa? Okay. Nasa do. Ati Paris Areo. Nang bihag ko. Isa. Tarik ni buntag, ni dek. Kabiya ka dudong. Tong. Binto ay katong sayaw hinatag agaw. Ano to, nibis ba? Pad to. Yun yung gitara eh? Oh. Tolong ang tarle, ang lagag ka tarle. Wala sa pre. Sama ka dudong. Lapit namatay to. Amo to ipuno ane. Sunod na po to. Agang samad. Kana kamay ron samad. Nadlagan. Naroy mga bata akong takop kay samad mga bata. Easy lang. Jadi game sa ko.
Yan na yun ba? Yan yun. Yan ang yan. Ready na yan. Malapit na oh. Paglata lang wala. Suyok naman. Manggana kaya ako nabantayan ng semua. Why gas kaya? Punuan. Bagay ka ng punuan isumpay para sa'yo. Why gas kaya? Okay ka nagaluang mo. Kung kanira may sada na Hindi, bigyan na mo suyok ang makinaw may hungaw. Kinadili sa lalong. Dili. Gawas. Katarong gawas ko katong isumpot ba para tos lo. Boleh gasket? Wala. Tagak na gawin na. Kung kuha na mo Kung sa pagsuyo. Hindi ni kasuyo ban. Mo to, akong ibad. Yes kita. Katong trabaho nya nara dai punuan. Kira. Hindi na tagtangod. Ug mulugag gani na. Wala siya gasket. Gugot na siya, wala. Gugot na. Plastic. no? Buran. Dili lang siya direct basta Gloria. Pila ko sa ina nang gay ko terpa. Di ko nang soyo pila mo terpa ko. Dili adik-adik di mo terpa. Tingyo kadi mo suyop. Dili man masoyo. Dili adik-adik na. Katawa lang po daw. Kada katawa ni gad kay igtandog na ko yeso. Luwag kayo. Duaga. Tingnan natin. Wala ra wa. Masarap na. Tingnan natin. Yung ano. Wow. Mati ka bong sabaw. Tugod naglapot ay. Putin, putin. So, pinano na. Pinakulo mo na masyado yung ano, yung binulang bihag. Ano na, ang hang na. Oh, mulai kita na bibili. Yung uwan yung masakit na yun. Agba ko na to nagbinog no. Ibongkag na lang ng lawas. Okay, na. Kamay ra kay. Kaya wato ko to kuha no. Ina ko kundi mo so to. Pero ko kay gibad-bad lang oh. Esos pag-ana na ko sa usapok sa para. Siyo po niya hangin. Sampungan ang gianda, sampungan ang mo kuha. Ang bigay ko sa kuha na sa gasket na sulod ko. Itong lugar na iskring gamay sila, tangtang dudong. Ay kuha man so pa. Importante yan ang grasa rin yung Ako kuha. itong pananaw tanaw Gasket. gasket. Ako yung pananaw. Mayo eh. Gas-gas mo ng tubog o gahe na gasket. Yan mo na siya hungaw di kasuyo. Palit kang bago sa sa gas-gas to. Kaya importante na grasahan ni mo rin yung gas-gas. Di ko paggan ba? Ito kan mo grasa. Buat bergrasa diri. Nang piga. Dagan ka niya. Dagan mo grasa. Puno mo na. Di uka ba itong dinyo. Puno na. Lapot kay ngayo. Balay gani ako agani nga. Sagdara na ko ito ko ha. Oh. Subod. Di mo tig-asa-asa. Pag bagyo mo rin, nawala na ko. Asa na ito pangitaan ako. Lasbek ko So aga. that o gani sa mga butong. Lasbek ko agi ano may gani kay agos wala tangtanga kay gitangtang ko tanan. Dala. Di kita ay. Kita pag mahulog itong lunangan. Ansin ang kita po na pumanod yung irog. Kita pa bariya ibot pula. Dito po to sa kuha na giro na putin pang gyud. Oh, Oh. ito may butangan niya. Kato may utangin dito. Gandar magbutang. Magbutang ka ay palunga kanang mag-andar. Gandar. Kaya aron mga na siyang lawas. Oh. Musuluhop man silalom to. Imo na lutok ko dito rek. Magbutang ka ba? Lutok ko dito mo. Mahubas na siya lutok ko mo. Magbugandar. Mahubas ang kuha ba kana? Lasa.
Kami mo yung dare. Diba? Ako dali. Apply, so ba? Arin na to. Ano tayo mo ba ba? May plaza rin ako. To. May plaza sa Luyero. Puno ala butang ano to ga.